Hi mga kabisaya, I'm here again, Seth Gaviola, and welcome back to my channel! Okay guys, for this video, kay wa may mga bata sa padwaon ang akong mga pet. Guys, for this video, makalingaw dyan ni siya. So, just continue watching! So mga kabisaya na ako sa tugkaran, nag-prepare ko sa ilang duwaon karon kani ang bulang nga na ay karni. So ang akong mga pit mukhang ready na oh. Ready na sila. Okay? To start, kung kisay makakuan aning kuan na kaning ibutang og karni. Kung kisay makakuha ani. So guys, continue watching lang. Ginakuan na. Marap. Giikid. Kuto makuha nimo. Gi. Gi. Ngam ngam ngam. Undang man. Ay kebot, aja dah. Tidur ka. Nakuha nito. Tay natang nakit-kitan ang kuan. Wa gyapon nakuha. Ang dia. Tidur kutan di jengkuan. Di. Tahu natang gyapon. Gi. Gibitan. Awan niya. Ki. Unsa imong teknik? Wa gyapon ako adto diha. Lain imong diha. Yun sa anong pagkuha. Iisip-isip. Isip-isip. Start nagluhag. Gi para makuha.
Itad. Itad. Ano bugto? So the winner is si Jan, the winner. Si King may winner. Hey mga kabisaya, this is Seth Gabula. For more videos update, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and hit the notification bell.